152 ka mga student-athletes sa DepEd Lapu-Lapu City Division ang delegado sa dakbayan alang sa Batang Pinoy National Games 2025 nga ipahigayon sa General Santos City sa South Cotabato. Labing daghan sa natad sa Arnis nga adunay 43 athletes, gisundan sa athletics nga adunay 21 athletes ug chess nga adunay 20 athletes. May mga pambato usab ang Lapu-Lapu City alang sa archery, badminton, boxing, dance sport, table tennis, taekwondo ug tennis. Kagahapon sa hapon, gipahigayon ang send-off ceremony sa 229 delegation sa Lapu-Lapu City, uban ang mga student athletes ug coaches. Ang Lapu-Lapu City Government pinaagi sa Sports Commission ini ug Sangguniang Kabataan Federation mihatag og financial assistance ngadto sa mga delegado sa dakbayan. Magsugod ang Batang Pinoy National Games karong October 25 hangtod October 31. Usa kini ka tinuig nga national sports program alang sa mga batang Pinoy nga mga atleta nga nag-edad og 15 anyos paubos.